ka-adventure, ang back my channel, Renato Adventurer. Okay ka-adventure, natakaroon diri sa panginabuyan sa mga bulanon. Natakaroon, isa nga na to, sir? Elmer Panganoron. Elmer pa na Panganoron. Okay, ka-adventure. Atong aron ka-adventure ang panginabuyan sa mga bulanon diri sa Barangay Tapon, diri sa Aqua di Ubay. Atong panginabuyan ka-adventure si Elmer Panganoron, mo ni siya ang delivery boy sa mga tubig diri sa Aqua di Ubay. Ang tagyan ni ka-adventure si Sir Ronde og si Ma'am Rowena Kilaton diri sa Purok 1, Barangay Tapon, Ubay, Bohol. Shout out ko sa mga official sa Barangay Tapon, hilabi na sa Barangay Captain si Kapitan Vicente Godito o sa mga barangay kagawad. Shout out niyo tanan. God bless niyo tanan mga official sa Barangay Tapon. Okay, ka-adventure. Magkarga na si Sir Elmer sa mga tubig. Mga po ni ka-adventure part po ni panginabuyan diri sa Bohol. Panginabuyan sa mga bulanon. Okay, ka-adventure, maghakot ka si Sir Elmer. Okay. Sir, mga ito na tanong sa mag-deliver sa tubig karon dito sa lungsod sa Ubay. Pila na ka mineral mo karga, sir? 23 ka galon. 23 ka garon. Kaway, sir, Elmer Panganoron. Okay, dugay na kani, sir, sir. Opat ka tuig na. Opat ka tuig si Sir Elmer sa pagka delivery boy og tubig, opat ka tuig. Siya ang operator sa tubig, si Sir Erwin Dalay. Lima na siya ka tuig ka-adventure si Sir Elmer. Pila mong kita di ka ng by galon o by matag-adlaw? Tidak adlaw, matag-adlaw ra. Matag-adlaw ang imong kita. Sa pila ka-adlaw? Mga 300 ka-adventure ang iyang matag-adlaw nga kita. Pero okay ra ba? Okay ra. Okay ra magkabuhig duha kasawa. Pila ka mga bata? Duha kasawa. Pila ang bata? Duha kasawa. Pila ang bata? Usa ra kasawa. Usa ka bata, sorry. Sige, ka-adventure. Wato na eh. Hindi. Okay, ka-adventure. Ato na may ka-adventure sa lungsod sa Ubay kay mag-deliver may og mineral. Tara, let's go. Okay, ka-adventure, padong kami ni Sir Elmer Panganoron. Mag-deliver ni o tubig, mineral. Gikan sa Barangay Tapon sa Aqua di Ubay. Diri sa lungsod sa Ubay, ka-adventure. Uno ka rin, gawin uno na unong. Dati hatdan diri? Oh, dire. Okay, ka-adventure, na may hatdan diri. Tubig mineral. Okay, ka-adventure. Kisa may hatdan diri si ma'am? Basi kita ano. Okay, ka-adventure, nami karon mag Butang mo ni. okay, ibutan ra na. Karon ka-adventure, makita na to. Si Sir Elmer na may binlan diri ka-adventure. Ibilin na siya ng sir. Iso da. Aro safety. May iso anak ni may iso kawato na. Okay, tara gisuod na ka-adventure ang mineral. Ang bayad na sir, unya ba? Unya pwede rin unya, ug na sila. Unya na tagbay. Sige. May tama sa isdaan. ka-adventure na may gihato dito tubig. Okay, ka-adventure. Sakay na po ni ka-adventure. Mo ni panginabuyan sa atong mga bulanon ang ating deliver og tubig ka-adventure. Delivery boy og tubig ka-adventure sa Sir Elmer Panganoron. Ano po diri? Ano po isa? Okay, ka-adventure. Okay na. Mo ni kinabuhi ni Sir Elmer, mo ni siya tighatod og mga tubig diri sa mga matagbay. Gikan ni sa Aqua di Ubay, ini mga tubig dagan silang mga suki. Every day ka maghatod, sir, every week. Kada adlaw? Dili na ibili mo, sir. Kay palandungan na. Palandungan. Ako naman nila ko. Ako na, sige sir. Okay. Kasi dan ka-adventure kay basing may musud. Okay. Okay, what's up ka-adventure? Tunay duha ka mineral among nahatod ni Sir Elmer Panganoron. Ang atong panginabuyan diri sa bulanon. Ang delivery boy og tubig. Ano po diri? Kani nangaon. Nangaon na sila. Okay, ka-adventure na nami sa lungsod sa Ubay. Diri sa restaurant. Pila ka galon ila? Duha ka galon. Diri sa restaurant. Sa makita karon, delivery soda Elmer. Hello ma'am. Ato makita ka-adventure, soda Sir Elmer at tubig.
Mo ta makita ka adventure ang tubig nga gisud ni Sir Elmer sa on. Pila gipalit niya Sir Elmer? 2 ka galon. Tag pila galon ng tag 20. Brato ra day ang tubig sa aqua di bay. Okay ka adventure gibayad sila dayon. Katong gibin na nimo kanina. Way tagi onya lang to bayad. O sige sir. Onya okay. Ona hindi pa kabin. Okay ka adventure dili nagbili nito si Sir Elmer sa restaurant at makita ka adventure. Wato na pud misalain nga mga suki ni Sir Elmer ka adventure at makita karon. 2 ka galon day nagipalit sir. Tag 20 ra galon day. Tag 20 ang buok kag galon. Okay ka adventure tag 20 ang buok sa galon. Brato ra sa Aqua di Ubay. Located sa Barangay Tapon. Ka-adventure, makita ka-adventure natalo sa lungsod sa Ubay karon. Okay, what's up ka-adventure? Ka-adventure na ambak na si Nini Panganuron o General diri sa Mangkinamot Hills. At makita ka-adventure nganing ang kinabuhi sa 7 ka galon? 7 ka galon diri sa Mangkinamot Grills. Okay, what's up ka-adventure? Mangita ato na po misalain nga area sa mga suki sa mineral ni Sir Elmer Panganuron alias Mimi. Kuyawan ni nga tong kinakusgan nga delivery boy og tubig si Sir Elmer alias Mimi Panganuron. What's up ka-adventure? Ato na po misalain nga area sa mga suki ni Sir Elmer. Mga atong driver kinakusgan ipasakay ta diri ka-adventure atong driver. Balik po sir. Balik kami ka-adventure at kami sa Purok Side Patima. Mga 11 na lang kagalon ka-adventure ang mayubulin. At makita karon. Daga nila paon sa Mangkinamot Sir Elmer? Napo, pito, ano, oh. Kada adlaw, okay. Okay, ka-adventure na namin diri sa Purok Sai, sa Patima, Ubay, Bohol. At makita ka-adventure si Sir Elmer. Pila ka galon ilang gi-order sir? 2 ka galon, okay na sir, okay. Sige, 2 ka galon ang gi-order sa suki diri. Everyday sila mo deliver sir og tubig. Kada adlaw, okay. Okay, adventure ato makita. Ato panginabuhian diri sa Bulanon. Panginabuhi sa Bohol, mo ni siya ang delivery boy og tubig. Panginabuhi sa tong mga Bulanon diri sa Bohol ka-adventure. Mga 4 na katuig na si Sir Elmer. Okay. Kanang mga galon na ibilin sir, kanang gikan gyapon sa inyo sir? Okay, ka-adventure. Mo ni ba yung Marilo? Mo ni. Oh, Marilo ingon. Salamat ma'am. Salamat. Oh. Salamat ma'am. Unya bayaran dito na sir? Bayaran. Tag 20 ra pud ang galon. Barato ra ang tubig sa Aqua di Ubay ka-adventure ato makita. Ato makita naghuhat og bayad si Sir Elmer. Salamat ma'am. Oh, salamat. Okay, ka-adventure. Nagkuha na sa halin si Sir Elmer. Monit panginabuhian niya everyday ka-adventure ni Sir Elmer. Tig-deliver og tubig mineral ka-adventure ato makita. Inaasa na po na itong target sir? Isdaan na po ta? Oh. Kisa may nga sir? Nakagawad Glen Gabas. Gabas Glen. Oh, sige ka-adventure. Ato na po mi sa labasan ka-adventure. Kang Kagawad Glen Gabas na po. Pila ka galon kang Sir Glen? 5 ka galon? Okay, what's up ka-adventure? Apadong nami sa isdaan sa lungsod sa Ubay. Ato makita karon. Kang Sir Kagawad Glen Gabas ni Sir Elmer. Okay, ka-adventure. Doon nami ka-adventure. Nga nami sa Ubay Wet Market diri sa lungsod sa Ubay. Ato makita ka-adventure. Pila ka galon ka Sir Glen? 5 ka galon. Okay, ka-adventure sa kang Sir Kagawad Glen Gabas sa mo ni yang pisto ni Sir Glen?
o ka-adventure na diha yung piston ni sa Glenn Gabas. 5 galon iya. O ka-adventure ato makita karon ang atong panginabuhian sa Bulanon kining delivery boy og tubig ka-adventure si Sir Elmer alias Mimi Panganuron. Ka-adventure ato makita karon ka-adventure nagkuha na siya og mineral. Lima na sir? Okay na sir. Okay ka-adventure. Kaning upat sir, asa naman niya ito dito ng upat? Asa? DB store. Dibis? Oo. Dibis store ka-adventure, okay. Kaning upat? Oo. Okay ka-adventure, ato na po ni sa Dibis store. Okay ka-adventure, maghatod mi dirig tubig sa Dibis store. Okay ka-adventure, ihatod na sa upat ka ganun lang sir? Tapay duha ka adventure. Ano si Elmer Panganuron alias Mimi ka adventure. Ang operator kang delivery boy sa tubig diri sa Agua de Ubay. Nag-deliver mi karon ka adventure diri sa Divis Store, diri sa located sa lungsod sa Ubay. Ang Divis Store ka adventure. Okay, kaway, Sir Mimi. Kaway, okay. Bayad sila dayon, sir? Okay, ka-adventure, nagbayad na ang Davis Store. 80 pesos, 4 ka galon ka-adventure. Onya, sir, kato mga galon, sir, kuha na po ito, ugma. Oh, babad mo. Mag-deliver pa karon, sir? Okay, gamay na to. Okay, sige sir. Ano ito pa yung deliver to? Oo. Okay, what's up ka-adventure? Padung namin sa Aqua de Ubay sa Barangay Tapon. Human namin deliver ni Sir Mimi Panganuron. Ang tinod niya nga Elmer ka-adventure. Okay, para isla na po ni sir. Okay ka-adventure, para isla na po ni ato ni sa mga isla ka-adventures, kaning tubig ka-adventure nga among gi kuha karon si Canbats na po ni namong deliver ka-adventure ni Sir Mimi Panganuron. Okay ka-adventure. Everyday ka mag-deliver sir? Yo, sir, kanado. Domingo na wala ni. Everyday. Domingo wala. Wala domingo. Okay. Okay ka-adventure, nata karon sa Aqua de Ubay, purified drinking water ka-adventure. Drink and safety and healthy years to water diri sa Barangay Tapon, Ubay, Bohol. Okay, makita nato ang pinakagwapong tig-deliver og tubig si Elmer alias Mimi Panganuron. Panginabuhian sa atong mga Bulanon diri sa lungsod sa Ubay. Panginabuhi sa Bohol. O ka-adventure makita. Onya si Canbats na po niya mo ka-adventure. Kining pag-deliver na mong tubig, ang makita karon si Elmer. Kaning mga container sir, ato gyud po ni sa Islam sir. Oh, kahit anon. Okay ka-adventure ato makita karon. Okay ka-adventure na po ni deliver ay si Canbats nga deliver ato sa Tambakan para isla ni Sir Elmer. Para isla. Okay ka-adventure, padung nami. Okay, naami karon sa Barangay Tapon, ka-adventure. Padung mi sa Tambakan karon ni Sir Elmer Panganuron. Pila ni kagalon atong karga sir karon? Say dagan sa ganina sir. Dagan to ganina 20. Sobra na to ganina og usa. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon sa Barangay Tapon. Atong giubanan ang usa ka delivery boy og tubig. Si Sir Elmer Panganuron ka-adventure.
Okay, shout out ko sa mga kilakusgan nga mga cowboy diri sa Barangay Tapon. Hilabi na sa atong kilakusgan nga Barangay Kagawad Oliver Mandin. Shout out Jerome Paredes. Adventure na natakaroon diri sa mga pambot sa taga Isla Adventure kay i-deliver ning tubig ni giharsan na Sir Elmer ang tubig Adventure. Ibaili na sa diri sir. Okay mo ni ang mga pambot ka Adventure to makita pambot sa taga Isla Adventure. Mo ni sila mo kuha sa tubig at makita ka Adventure. Unya makita na to ang Barangay Tapon naras at Bang Adventure at makita. Okay, gipang-ambak na ang mga galon ni Sir Elmer para ni sa Isla Adventure at dito sa Isla Adventure. Makita na tong mga pambot nga nagpila ganina mga pambot at ni siya ikarga pa Adventure sa mga pambot. Dadon siya sa Isla Adventure ning mga mineral Adventure. Ingan na to makita na to ang kakusog sa tubig sa Agua de Ubay. Located ni sa Barangay Tapon Adventure ang ilang mga mineral water Adventure. Ang tig-deliver ani si Sir Elmer Panganoron alias Mimi Adventure. Mga 4 years na siya nagtrabaho diri sa tubigan ni Sir Rondi og ni Ma'am Rowena Kilaton Adventure. Idol. Idol ikay tig asa pa dong isla ato bog isla? Wala na oh. Oh. Okay na? Okay na Adventure. Kining mineral paunis tagya ito ikarga sa pambot para sa Isla Adventure to makita Adventure. Okay, mag-deliver na po ni ato na po tas lain? Lain po din. Ato na po tas sa? Ay sanan Japon. Tapat sa kang Sir Glenn. Katong ganyan Adventure murang nilibot na namin Adventure diri sa Tambakan. Adventure na namin diri sa Aysanan. Pila ka duha ila. Okay. Nami sa Golden Ice karon sa lungsod sa Ubay nag-deliver og tubig mineral ka Adventure. Okay Adventure, makita nato ang duha ka galon. Okay Adventure. What's up Adventure? Balik na po ni sa Barangay Tapon. Kay naghatod na ni sa last na mong gihat dalang katong ice plant nga nag-order og duha ka galon nga mineral. Unya asa na po ni son ka JJ. Kangkuan. Ayo. Kayuli. Kay tumubit. Get na naman nato ko sa. Lain din mo ko. Lain na po na. Dua ka book iya ka madam. Okay ka Adventure, naghatod na og tubig si Mimi diri ka ma'am. Dua ka galon ang gihatod. Adventure na bibilin nga tulo adto na pud sa laing soki ay hatod ning mineral ka Adventure. Mo ni atong panginabuyan sa atong mga bulanon diri sa lungsod sa Ubay. Kaning tulo sir, asa man ni hatod ning tulo sir? Ka JJ? Ka ja. Di unahan. Katong mineral gyud diha di magade gos doha. Di mo tigit itong sa dari pikas pikas nga bayo ari Sama na karon ibilin. Okay ka Adventure. Pila ka galon niya? Usara ka galon ka Adventure. Talastungan lang nato. Oo. Karon 7 na tubig.
Duha dire. Diha ang duha. O kadito. Kay Gigi. Adventure diri sa tindahan ning duha na bilin ito makita. Rini. Okay, adventure. Duha ka galon ra ila. Okay, what's up ka-adventure? Mo ni panginabuyan sa mga bulanon kini nga tong delivery boy og tubig ka-adventure si Sir Mimi Panganuron Elmer Panganuron ka-adventure. O katong mga sikpit ka barangay sa barangay Tapon. Kontak ka lang ang Agua de Ubay diri sa barangay Tapon. Located sa Purok 1 nya na atong kinakusan gwapo nga delivery boy si Elmer Panganuron. Libre ang deliver, sir? Libre. Okay, ka-adventure, ato na po nila sa... Hey, what's up, ka-adventure? Maginawag ko lang, baliparin mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat, ka-adventure. God bless. Kaway me. Kaway.